ug karon sa sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Sapagkat tinuod lang, diya may biyaya nami inidapita o bisaan niya din ay babalik pa. Wa ko makatug. Kanunay kayong naasa kong nauna. Ang imo mga maayong binuhatan, nakonsensya ko naguna-una. Kay sikin sa pamay imong katambayayong sa imo mga maayong panglantaw sa ugma sa mga kabos. Gawas na ila. Nagsinaray na ta nga wag ibiyay, di ba? Mao na hinungdan nga ni ako karon nibalik. Og bibungat og laing panaad sa akong kaugalingon nga dili ni kabiyaan. Salamat, bro. Adali. Na ako ipakita ninyo. Unsa man? Kana. Wow! Wow, Katagkanan ng mga bugas, linata, ug uban pa. magtukod kag dakong tindahan, bro? Asa? Ganda na namo ni Mama para sa atong mission. Sa pagtabang sa mga uyamot nga parehas namo nga ni manimuyo ining lungsura, bro. Isultihan ako si Mama sa nabiyaan natong kalihukan dinhi sa unang mga adlaw. Og natandog siya sa atong gibuhat. Maong misaad siya nga iyatang paluyuhan. Oh, praise the Lord! O kung kano sa mga makalugar, ato na yung sugdan ang buhat sa kaluoy. Gikan karon ug hangtod nas moabot pa mga adlaw. Akong gusto nga si Ila na ang motiman sa akong pagkaon, ha? Oh? Oy! Nga naman! Kinsa man di ay si Ella sa imuhag kinabuhi, ha? Imo bang asawa o uliban? Wa kay katungod sa pagpangutanan nako, ana. Sama nga wala sabkay katungod sa pag-insulto nako. Ha? Ayaw pala, be. Anong kataas mo sinultihan, oy? Ha? Hinay-hinayi nag-usap ang ibang kinaiya. Nga kung mo artika, mura dyo kay si kinsang way kamatayon nga mo maltratar sa mga taong ubos ra yun di mo. Nga no? Kinsa ka ba? Oy, panuway! Si kinsa sa kamangutanan nako? Og ingon ni ana, ha? Awa, nalimot na sad ka. Ayaw kong ging nag-ango-ango na ka. Uya, kasayo ba? Ang mga manyak baya nga parehas nimo, nga feeling bata pa kaayo, mura dugay man tingali ng mawad-an sa maayong panghuna-una, di ba? Maninguha magyud tingali mo nga magpabiling abdik ang utok ninyo, unsa no? Dali na kay midako ang imong uno. Abi kay gipaluyuhan ka man kanunay ni Jude, ha? Nasayop gyud ka kumuingon kang nagasalig ako kay labanan ako sa imong anak. Ha? Dili ko ingon na oy. Kay doon ako'y pagsalig sa ko ang kagalingan. Hambugira! Kay doon naman ako'y ikabuga. Just imagine, ha? Sanaan ko na kong kapalaran? Tiaw mo na'y sa usa lamang kapag pamilok. No? Sa English man na. Wing of an eye man na. Nahibalo ako na. Sa usa lamang papamilok, nahimo akong asawa ni Mayor Victor Redentor. But wait. Hula to na. Huwag yung kay angay nga mudala sa imo ang apelyido nga Redentor. Si John kaya noon imo ang anak angayan juga ayong magpasan ni anang apelyiduha. Kay doon na may kasing-kasing. Redentor means manluluwas. Mintras ikaw imong kinaiya iya man ni Satanas. Maong Hilom! Wag makatupong ang imong pagkahambugira. Unsa ro imong kalibutan, no? Nga ang kahulugan sa Redentor, manluluwas. Ikaw nga usa lang ka... Usa kang gaduha, ha? Ay, pagbuhat! Pagbuot na nagsalan akong grado. Ang sabi mo kalibutan kung ako ka na nabasahan sa puto sa anyel. Naliso na imong utok ang gawa ka. Wala na. Nagpakita kasi yung pagka-abnormal rong panahon na. Maong nauyog ka ron. Kay imo mang nakita nga makamao kung mutukol ni mo. Kung ako ba ikaw? Kabati ka. Huwag kumadlaw. Mintas wa pa mabalik og tubo ang akong sungay.
palayo ka na lang daan. Nga na! Kaya nga naman, imo akong isunod sa paglubong sa una ni mo mga biktima. Unsa? Ikaw ang magmatngon, Victor Redentor. Kaya kung nagtuo ka nga ikaw ra ang sungayan ni ining lusura, why, naapay mas labaw pa ka demonyo nga mas taas pa og sungay kay nimo. Kinsa? Kinsa? May lain kang gisaligan? Ha? Tubag! Ikaw ba? Aray ha, aray! Ikaw ah! Wala ka pa gina mo tagam, ha? Ha? Wa pa ta mahuman, ha? Wa pa! Siya! Hadlo kang imo kagalingon, turpe! Mupay paglakaw niya? Kinsa, Darl? Si Daddy. Mupay pagbiya sa kay sa auto. Pero asa man to paingon nga laing direksyon man ang gidulngan. Wa man sa hustong daan nga nagpaduong sa munisipyo. Oh, basig na alay-laing atuon. Basin sad. Kumusta ka? Sira bang duhalon si Inday ang Hebilins Bay? Ato na rin mahibawan. Ay, okay raman. Wa mangitag bikil? Ay, wala magida mawagtang niya dong. Apoytaan yung kunyag permig bikin. Pero siguro na sa akong giingon ninyo, kayaw lang yung ko ninyo kabalak. Kaya nahibalon man ko, unsaon sa pagpakigdale at imuhag abahan. Gusto ko nga dili magmingaw kinibaya. Pulihan ako tong mga sakop na to din nga nangawagtang na. Parehas ni Gugo nga namatay na. O gatong ubang mga nanarbaho din sa bahay, nga namahawa kay wa makaagwantas batasan sa akong aman. Laay, boring kaayo. Nakita na lang nagtikaw-tikaw din eh. Usasad, gusto na ako, Inday, nga doon na kay masangpit. Tita, kung simba ko magkinaon sa, unya, wa ako og si ila, di ba? Pero kinahanglan patingali na nga imong paaprubahan ni Daddy. Di na kinahanglan. Hey, murag nakaila ko anang sakinan nga naasatiilan sa bungtod. Si Mayor Victor na may gawas sa auto? Pero, igo na sa may sandik siya sakinan. Mintas nagangad siya din sa ibabaw. Tawag na ko si Mama. Anak, Hain ka. sa usa sa mga restaurant din sa syudad, nga na may problema ba, ha? Ako mahuman ang mukani mo diha sa iyong tuyo. Take your time lang, ha? Lingawag yung gugalingon. Pabuta ang akong tawag, wala mo maulit rin sa bahay. Kaya dili ko gusto magkaabot mo si Mayor Victor. Ha? Naa siya diha? Wa mo laos tungas diri sa bahay. Pero nasa tilan sa bungtod. Iko na nagkagandhangan diri sa babaw. Pero ako siya kanaugon karon dayon. Aron ako pagisultihan. Sige, bye, ma. Pabutan ko na akong tawag, ha? Nasa naman? Ay, ang akong anak. O siya problema? Murag gihulbigasan. Gibauran kong di gid una kunuta papaulion kay nakitaan ko niya ang mayor sa may tiilan sa bungtod ug naglantaw sa ibabaw. Ay, hala! Onsa ka hay nasulod sa ulo? Pare, Di na nyo siya maghimuglakan nga dili na kumayunan. Kaya ako yung isugal unya ang katapusan ko baraha. pare, Kung magkinumanggol siya, ana naging unya anang igayuna nga magkabayad naging unya siya siyang gibuhat ni Madilin. wala ka maginusara pare ha? Ayaw kalimot nga na ako kanunay sa imong luyo.
Wala diha ang sakinan sa mayor. Naliban ko. Kaya naging istorya pa mo ko mama na. Wala yun ako makabantay sa iyong pagbiya. Kung sa akin nagtukmod niya, araw magpatungod ining among kipuyan. Nagasiguro kang si Daddy to? Bro, gawas ka kabisado kaya na ako ang sakinan sa imong amahan. Ako pag isang nakita ng bigawa sa auto, dayong hangad-hangad rin sa ibabaw. Oh? Mau ba? Naliban lang yun ko. Kay ako man ta siyang kanaugon, aron entertainon. Pero wala na ko si Mapti. Sagdi lang. Kaya ako niya pangutanon kung unsa iyang tuyo. Bullshit! Naunsa man ko. Mura may nulog dilit na ko mahimutang. Gibati gyud kaikag. Nga makaila ko katong giingon nila nga inahan ni Primo. Nga mao ko nila kapalit anang property. Nga nahimutang nilang bungtod. Kinahanglan nga dili ko mapakyas sa akong tumong. Ma, Unsa man ha? Ato bang sabutan kun kanus anato sugdi ang atong misyon sa pagpananom? Aron maani nako ang kaayuhan, anak. saan imong gisulti? Huwag ko kasabot. Pwede imong klarohon? Medyo bay iko pagpanahon aron ko makaandam, anak. Ang ako rang ihangyo nimo nga uban niko sa kong paglupad. Ha? Atong hinginlan ng taong naghari-hari ining lungsura. Ma, may kiplano ka? Kundo naman, ang ako rang ikasulti mao nga kaayuhan ni sa kadaghanan ug kasakit sa usa lang ka tawo. Si kinsabang balhibuo na nga dila ang nag-report na nimo. Nga nagpatungod ko sa mansyon nga naa ng ibabaw sa bungtod, ha? Wa ko makaila sa tanang tao ining lungsura, dadoy. Usa pa, wa ba say sambog nga Malaysia ang pag-deliver sa report? Igo raman nga miingon nga dito ka sa may bungtod. Okay. Ako. Tinuod na ang gihatod nga tabi. Karon mangutan ako. Dautan ba? Dad, Ha? Dautan ba kung gusto kong makikila-ila sa bagong miabot ining lungsura? Ako ba kaning teritoryo? May katungod ko sa pagsusi kung si kinsa ang bagong masagul ining dapita. gisultihan ta na ka. Nga inahan siya ni Primo. Ang apo ni Lolo Usting. Kinsa imong gitabangan aron magkahuman sa pag-eskwela. Dad, wa ba igid kalimti ni Primo ang imong gibuhat nga pagtabang niya, ha? Pero iyang gikalimtan ang gisaad nako. Nga ari siya mo trabaho, ubos nako. Ako siya gitarong og hangyo. Og iya kong gitando. Pero unya, kalit siyang nawa. Parehas ni ila kaniadto. Ay na nagtandoga si Primo pa. Kay, may naman siya pagkabutang karon. Kung nagkilala nga ginugdog ang tao, pwede raman si ila nga mutabang nimo. Nga di na kinahanglan pa nga bayran nimo ang among serbisyo. Andam na maging mis pagtabang nimo, dad ba? Ayaw kong istoryahi, anak. Kay imo na kong giduot. Unsa? Kung wa pa ka ko nimo karakaraha sa pagpangasawa ng pakan nga dako diha, mutuon pa ko ng imong gisulti. Dad, ay pagmahay, uy. Igo talang kang giluwas gikan sa mga mabiyay-biayon. Nga mao niya posible nga muguba sa imong tumong nga mudaog gihapon sa umabot nga eleksyon. Kuno ka magabantay, Dad, sultihan talang ka. Daghan kaayo ang nakadayeg sa gibuhat nimong pagpakasal ni Inday. Hilom niya, ay! Hmm. Ha! Kinsa yung patuhoon?
Oo, tingali. Kadto mga uya mo tingali nga parehas ang babayhana ang milumpayat sa kalipay. Pero ang mga tao nga ka-level na ko, makapaabot ka? Nga nalingaw sila? Nga namunit lang kong trapo? Siguro kayo nga ila kong gikatawan sa luyo o ginganlan kong lagtorpe. Imo ra na hunahuna kalimti na. Hain sila. Ano man? Doon na lang kung tako'y ihangyo. Wala ko'y pagsalig anang akong gipakaslan nga maoy mo atiman sa akong kanunon kay tingalig o sa lang unya kaadlawan ha. Kalit kong mukirig kay iya kong hiluan. Unsa? Ano sa mantang kalahap sa dimog imahinasyon Moingon gani ko nga dili na ko gusto nga may matiman sa akong kanunon si Inday, tumani ko jud. Or else, ako mismo ang muhayrog bagong katabang nga makasiguro ko nga tarong. Wa ko mabalaka, ha? Wa mo gamay maayong relasyon. Anang ugok kita ko. Makalaom ka nga may mong okay ang dagan sa utok anang babayhana sa tanang panahon. Ikaw naman nagsugod sa inyong gubot ni Inday ba? Di ba na problema si Inday? Ikaw naman. Ako lagi mong dutaan kalunay sa pagbasol. Ay, kaya mo ba sa ginay tinuodad? Kung magkamao ka pa unta, nga makighugoy-hugoy na imong asawa, makighoy-hoy, okay ra magkita mong duha. Jod, unsaon taman taon ka sa pagpasabot nga hilasan gyud kayo ko anang kanahang dako. Kalami bigong lud anis na ay kung magtawag-tawag na akong basta kaproud bias banyagang dako nga tawgon og first lady kayo rang bukan sa o. Ay kung katawi wag ko malipay na nga akong kahimtang. Pasalamatan patingali ka. Pasalamatan ta ka. Kung imo na akong gipatay. Kinsa pa'y mamatay? Kinsa pa'y magpasalamat? Asa ka Ikaw gimipatay sa kong paglaom. Nga malipay tinuray, Jud. Imo ra ginahuna-huna, Dad. Hello, Dad! Oh, mayo kay nanaog ka, Ila. Dali nga rin, magsulti ta. Jud, ayaw pugni si Ila, ha? Oh, nga no di ay. Ako mo isang gihangyo na kung mahimo, ikaw na ang mo preparar kanunay sa akong pagkaon. Kay wala ko'y pagsalig anang akong gipakaslan. May pagdumot na siya nako. Maong gusto kong mulikay sa tino nga kadaot. Dili ko mo kumpiyansa ila. Mao nga mahimo ba? Mohangyo ko. Nga ikay mo andam sa akong pagkaon. Oh, gamahal kayo na imong gipangayo aron balibaran ta ka, Dad. Salamat. Salamat sa pagsabot. Sige. Musa ka una ko, ha? Gusto kong muhigda. Uy, kinsa ka? Uy, ay, gibati. Kugang-kugang pagit siya diha, oy. Mura ba yung kag wala makakitag ka ka? Nanay baluko, oy. Kaibog ka ng imo, ha, gibati ka ron, o dili ka lagot. Mahus pa may giulat mo. Dasmag! Lugi ko, be. Sige na, please. Kung dili ko palapdan akong pagsabot ini babayana. Kung magpadakos kong kalagot ini niya. Di gini mo kagawas nga buhi ini kwartuha. Sweetheart! Sweetheart! Ginoo, kung tinuol manginaa ka. Kung naminaw ka man gani ning higayon na. Tabangitan ko. Nga mapuggan ko akong kawalingon. Nga dili ako matuok kining bakukang naligo sa kong banyo. Love! Ay, pagdali ko di, abi! Dili na ko buksan ng kurtina. Dali na, nagduka na ko. Gusto na kong matuog. Nya maligo pa sa ko. Pagdali!
Ay, sige, muunda na lamang ka. Magpalugod man ta ko nima. Pero, sige na lang, muunda na lamang ka. Buisit sa tanang buisit. Oh, abi na kong natog na ka, Dad. Dad, yan ay mong kape. Kamog yung duha ang naghatod, ana. Ngilad ba? Dili man. Dala na nagbalik dito sa silong. Kaya adol na ako dito, Imna. Agbayad lagi untak na tuhog, pero unsaon. Doon yung nakasud nga ungo dito. Ha? Ha? Ungo? Oo, Uy, labing mangtas. Pagkahilas, dito yun maligo. ayay. Si Inday may gipasabot ni mo ana, no? Dad, ano ko pagreklamo ana kay nga imo ng asawa may katungod na siya sa pagsud gawas sa inyong kwarto, di ba? Koreksyon, John. Asawa na nimo, Dad. Koreksyon! Kwarto na namo sa imong inahan. Mong wasi katungod nga mo yan og sud gawas diak nga wasi labot klaro ba? Kung dili gid kalikayan og kinahanglan gid siyang musod, kay walay tubig siyang kwarto sa servants quarter. Por dili kalisa. Malanghid. Mupahibaw na siya nako. Og malanghid kay pribado ka akong kwarto. Ha! Ikaw gani mismo nga akong anak. Manuktok manggani og malanghid manggani kung musod ka. Siya pa nga katabang lang ining baya. Sorry. Dili na ko mutubay og taas nga diskasyon bahin ilang timaha. Naibaw ko. Moingon na sad ka nga lahi ang iyang status ining baya. Asawa na ko siya, mao nga doon na siya ay katungod sa pagsod gawas ng kwartuha. Ha! Kung tao siyang may mudo, dilig siya angay niyang buhaton. Unless ka ko mismo, ang moingon niya nga okay ra. Wa na lang tingali na niya huna-huna, Dad. Tungod kay... Feel niya. Nga usanigid siya katag-iya ining baya. Which is true. Oh. Kay imo man siyang asawa. Lala! Ayay. Asa naman ka? Ang demonya, Sawa ang mo, binagkape, kay manaog ako. Hoy, ikaw ba? Nanungog na sad ka? Ay, mo kini angay sa mga tao nga parehas niya. Day, tita. Ayaw lang sa kay pasubrahi. Siguro alang yun nga wa sa puta kung imo man siya palaguton gani. Kaya tingalig mahalin kag dili oras. Ha? May lalagin na amis dool. Ay, kining doong. Ipaniguro sad nako nimo. Nga kung dili lang kuliputan sa imuhag amahan, ay dili gyud siya bulampo sa paghimog na utang lakang. Ay! Kung sa bang... Nagiting ang kainit siya daw ganiha. Yung karon may kalit din. Iubag langit. Mao! May umabot na yung bagyo. Ah! My God, kadug karon pa man nga mularga unta ko og mas Manila. Muistar kog pila ka adlaw unya mulahos na dayong kus Hong Kong. Kano sa nang planuha, ma? Wala ka makahisbog na ako, bahin ana. Ganihan lang nak, human manawag nako ang kapartner nako sa lain nga negosyo. May untag bulabay lang ang bagyo din sa Pilipinas. Uy, kay si bakog anhin ni maglandfall, luoyin taong mga pobre. Mao yun. Tanda mo, oras na sa pag-grocery nato. May umaabot na sad nga bagyo. Ay, Lord. Dili lang unta mo igo din ni, uy. Kay pagkaluoy, gud sa mga pobreng parehas nako. Labi na nang namuyo dool sa kasapaan. Ipalayuin taon sila sa kadaot, Lord. Ugma pa ba itong sabot ni Buro Primo nga manghatag og ayuda sa mga tao nga tinuod yun nga nagkinahanglan? Gusto na taon, Lord. Bago pang nakabangon ang mga kabus. Dili ganit tanan.
Nakahuman gyud sa pag-ayo sa ilang mga Pinoyanan kay wa man gyud ikapalit. Muin taon, Lord, uy, ipalayo taon sila sa kadaot, Lord. Ay, gusto na yung taong Diyos ko. Ay! Uy, Ay, ayun na yung taong na kong pahinom dumi. Ayun, nagdungag yung pagkabugat na akong gipasan. Tita? tita, nga naman ka. Ay, ingon gani ni ini ang panahon no. Ay, mukurog na dayon. Nag-ako ang unod. O garian ako sa kahadlok. Dugay na tuod ka itong hitabua. Grade 3 lang ako ni Adto pa. Pero, kung maglain na gani ang panahon, na inanay yung babanhaw sa kung hunahuna ang sakit kingisina nga akong nakita. Ha? Pasilan kung mahinumdum ako. Katong mao na bisugat man ako sa kong mga mata ang pateng lawas sa kong mga ginikanan nga naugkat sa kagamhanan kay biktima sa dakong baha. Gianod sa ilahang paglabang sa sapa kada ringuha nga makapauli gikan na malit sa among konsumo sa lungsod. Mao ba? Ay, pasilan dili na unta kung tumao sa panghitabua. Dili na unta. Kada mga tao doon sa sapa, ihikli na unta na karon pa lang. Aron nga makalikay sila sa katalagman. Ay, pastilan. Victor! Victor! Hoy, Victor! Victor! Hoy! Hoy! Able! Ay, way batasan. Paluway. Natuog ang tao, imong ginisturbo. Kaluog ba Ay, mo? ikaw ba? Ikaw ba? Makaako kagkatulog diha, mentras ang kinabuhi sa ubang mga tao, naggalatay na karon sa lugas lanot, kay nagalain na sad ang panahon? Wala ka makamatngon? O nagpalingog-lingog ka lang yon? Tungod kay imong ikalipay nga ibadlas ang mga tao sa ubos kay mga musimas? Usa? Ha? Buhi pa sa kong utok ang imuha pagsinggit-singgit sa unang mga adlaw, dihang may nagsingabot nga bagyo. Klaro pa kay nako ang imong mga linya nga miingon. Sige! Bagyo! Lipak! Baha! Lunop! Aron ibanlas ng mga musimo sa ubos! Oh, ha? Memoryado ko ba? Sagugi na. Oo! Wala ka lang masayod, wala ka lang masayod. Nga imo gibuhat, mao'y nakapabanhaw sa usa ka sakit ka kagahapon nga dugay ko na untang gilubong sa kalibat. Hoy! Ayaw kong istoryahi, anak. Unsa ba kong labot? Kung naunsang imong kagahapon. Kisultihan ti ka ni inay tungod anang mga pobre nga namuyo ni anang daplin sa sapa. Lihok na! Mitra sa iyo pa! Ayaw pag pinarihasa among mayor sa unang panahon nga walay pagpakabana kung si dangatan sa iyang mga konstituwente nga naa magapuyo sa mga hilan o kuyaw nga dapet. Walay laing bililhon para niya kung dili ang iyang kaugalingong interes. Ayaw pag pinarihasa ay! Huna-huna ang mga tao sa nang gusto nako nga imong luwason mintra sa iyo pa. Ang pingan pa manggani nato ng mga mananap. Tao pa kay dili. Ayaw kasukuha nga nahukaw kasi imong pagkatulog. Ha? Salaman ka. Ikaw nagapapili ka sa mga tao. Uban sa saad nga sa tananghi gayon, imo silang unungan o tabangan. Uy, ayaw katulge. Ang nagsinangabot nga katalagman. Mientras o pa mo igo ang bagyo, ihikli na ng daan ang mga tao nga nahimutang sa peligro! What? Victor! Tita? Tita? Pwede ba ako na lang mag-isulti ni Daddy? Ha? Di lang yun siya magpakasayap! Tita? Oh. Bro? Padul namin si Tatay Amboy. Si Lolo. O ako, padul namin sa pa, bro. Aron si siyo ng ilang gaimtan. Hapit ako ninyo. Asa ka? Mauban ko ha? Okay. Usa nang daghang karga sa likod ining pick-up. Ayuda! Mando ni ha, Madeline nga. Dili na ko anon, dili na huwaton nga mo igo una ang bagyo, una palay panghatag sa mga nagkinhanglan. Ay, maayo gani kay wa pagid makabundak ang uwan. Hangin lang. Di ba? Maugid, Maugid, pre, maugid. Paiklino na lang natong daan ang mga tao nga nasa daplin sa sapa. Hinahilan ang tagbiya o na ini dapita. Daghang salamat. Aron masiguro nga wag mahiyagom sa kadaot.
Pananglit, maigo man ang bagyo. Dadaanan niyo ang importante niyo mga gamit. Ang mga bata, siguro ang away mabilin. Oo. Sige, sige. Paspasag jutay. Aron nga mahimutan mo sa labing dali sa usa ka luwas nga dapit. Pare, tanawa ang mga pobre, parehas na to, pare. Pagka malinahon pa nga, nangatulog, hangtod karon. Samtang nga, dalira nga, milurang ang daotang panahon. Kung wa padayon na to sila matabangi, aron mahikling yun ang tanan, naon sa kinetabo. Mau kayon. Maunay imong madungog ang mga hinilakay kay gianod na ang gagmay nilang mga bahay. Laki pa sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Salamat sa imong kaabtik, Bro Prim. Nganong ako raman? Nakita bang tayo na naglihok? Na mauli na lagi doon mo sa mansyon pagkahuman sa tahas nga atong giatiman. O pasagdan mo din si Ila nga magbuntag sa pagpaminaw sa daotang panahon. O siya itong gisahan sa usa. Walay biyay! Why, biyay! Salamat ninyo. Salamat siyo pagluwas na mong tren, ha? Salamat kayo ninyo tao. May problema. Salamat kayo. Tinabangay lang kita. Basta moabot ang daotang panahon. Aba? O sige na. Pamain dito mo. Mao, siguro manggag nga hapdos na inyong mga tiyan. Kaysa makinahanglan og tubig init. Hali, dahil sulod ang termos niya, niyas lamisa. Kung mahotdan, mag-init ang usap. Tungtod, ikaw lo si Pagmayo, ha? O si Primo ang vice. Akong kontrahon ang akong amahan. Ayaw lang. Di lang ko anak. Di na ko linya. Mutabang lang ko. Sa ubang taon na lang na nga ganahan kayo ng politika. Ay, si Primo, nalilangoy! Ganahan ng Primo. Ganahan ko, anak. Tagaan lagi ninyong labad sa o ang akong amigo nga maayo ng pagkahimutang. Ayaw na lang. Pwede ba ya? Unsa? Political science graduate ba yan na si Bro Primo? Di ba, bro? Aga yan? Di sa ta maghisgot ana. Ang maayo na buhaton, may pag-ato ng sudlan ng atong tiyan. Mayong butad diha. Hain si Ila. Ayaw pagbuot-buot og kutaw diya sa akong kape. Kay si Ila rin mo buhat, anak. Busy si Ila. Uban sa imong anak, ni Primo, ni Mano Amboy, ug ni Mano Oste nga nag-atiman sa mga bakwet. Unsa? Ha? Ikaw na? Nakaako ka gid sa pagkatulog? Oh. Mintras ang ubang tao nga wala sa pwesto, may miatubang si imong katungdanan? Oh. Mayusad ka. Imo lagi ilan ang katawan ini lusura. Nagapatuga-tuga kag papili uban sa panumpa nga unungan nimo sila. Pero asa ka sa panahon sa kalamidad? Ha? Nagsiguro ka nagpahimutang og imo, mintras ang ubang tao nga naningkamot sa pagpahimutang nimo sa imong pwesto, nagkabuang og asa mo pasilong kay wa mahibaw og asa paingon. Kung wala pa ka ang imuhag anak ug ang iya mga suod magtinabangay sa paghikli nilang daan sa wa pa moigo ang bagyo, nasa magkapamunitan mga tawahan na uban sila mga anak. Hoy, hoy, hoy! Unsa may gipunayan mo ngak-ngak diya, ha? Ngak-ngak. Ha? Gipahimutan naman ka sila ni Jude. Akong anak ang naninguha sa paglihok. Aron sila makalikay sa katalagman. Unya, unsa may gipunayan mo gahot diya, ha? Nga akong si Jude o Saraman. Wow! Aw, mao ba di ay? Hala, kung ako pa ikaw mo resign na lamang ka ni ana imong pwesto. Kay parehas among mayor ka ni adto, wala gayoy ayo. Na, ay, Good morning.
Ay, timing kaayo ang iyong pag-abot kay mo pagyoy paghaon nako sa sabaw. Sayo ako nagluto og pamahaw kay nahibalo ako nga gutumon gyud mo ni araw mga orasa. Ay luuya ba ya in taon ninyo? Ay, kapoy kay mo mga nawang. Ay, okay ra. Nalipay masabi sa magibuhat. Nindot ang imong bation kung makaluwas kag mga kinabuhi. Sana ingon sad unta ni Ana ang buhaton sa tao nga maoy mas labaw gyud untang mangulo uban sa iyang mga sakop para maalagaran ang komunidad. Di kay matulog nga murag wala lang. Tinuod nga naghapdos gyud ang among mga tiyan tita. Og husto ka kayo sa imong giingon nga nagluto kag sabaw para makahigop na mi sa dili pa mo pahuway kadyot. Tanadad, mga unta. Dili ko gustong makalungog og bati nga istorya at tubangan sa grasya. Ay, Kapoy, tay. ay. Wala lang ito mo nagkapil-apil. Si Lolo. Sa mo bang ibuhat ni Ilaw Jud ba? Ay, wala'y kasoy. Wala yoy, bali ang kakapoy ko na ikumparar sa kalipay ngay mong bation kay nakatabang ka sa mo ngay si kaingon dong. Mo, yun. Ah, yan pre. Matandog kayo ko sa ako na dungugikan nila ganiha. Posto. O yun kay ko sa lang ingon, ngay ikaw nala ko no eh. Kuan makigat bang sa mayor. Kay wala may interes yun. Natural. Kay iya biyang amahan ang mahimo iyang kaatbang kung iyang sugalan. Ikaw na lang dong. Kana, pabor ko, ana. Ma, Husto. Ikaw, anak. Ikaw ang mas angayan nga mo. Padagan ining lungsura. This is your time to shine. ma. Kuna-una agkin sa ang mahimo na kong kontra na panahon na. Kung tumanan ta ka. Ayaw ka hadlok. Dili ko mahadlok, ma. Pero kinahanglan una nga magigsulti ko ni Jude. Bahid ni butanga. Hagit ni sa katakos, anak. Ipakita nila nga makamao ka. Nga angayan gyud ka. Anak, ayaw kong balibari. Kay pangandaman ko ni. Go. Bro, Ikalipay ko na, bro. Dawata ang hagit. Kay na ako si Muluyo. paksyo eh. Dinali ka mo tuon ako. Ay kalimot. Nga imong amahan ang gusto ng ako at bahan. Angayan na siya mo pahuway. Kinabuhi sa imong amahan. Igo na itong mga higayon sa iyang pagsilbi. Dili na niya angayan nga usik-usikan ang panahon. Oras na nga magkabahos na sa mga lungsuranon. Kaya nagdasig na ko ha. Because you deserve it. Bro, Go. Hapit na gyud ang eleksyon, anak. tumanan ta ka sa gusto ni mong mahitabo. Nga ako ang mulansad. Kung dili ka magkapil-apil ma. Pasagdan ko ni mong maninguha. Anyway, naman sila si Jude. Ug ang ubang mga tao nga may bati na ako. Ug adlaw sa pagtabang. Kung mahimo, magpakahilong ka lang. Anak ka na mulihok. Kung gikinahanglan na sa gayon. Kung may pagsali ka na ako, iba ko tumanan sa akong gihangyo oron. Okay. Call. Gusto lang ako ipamatuon sa ako kagalingon ma. Nga makabarog yun ko sa kagalingon na akong mga tiil. Good. Anak ka gyud ay nako, dong primo. Gusto na kong suwayan. Kung kaya bagyod akong mag-asudang sa labintang nga tao inilusura. Tao nga, feeling niya, siya gyud ang haod. Ugway kamatayon. Gusto na kong makita ang mahimo niya reaksyon sa higayon nga iyang mahibawaan nga ako nga nakautang niya o kabubuton ang mahimo niyang kaatbang sa politika. Promise ha,
imo na sa akong pasagdan sa akong tumong. Isaad na ko, nalili ko di mo iladad ang imong kaugalingon kang Mayor Victor. Makalaom ka. Dili mahimo nga di nako respetahan ang desisyon sa pinangga nakong anak. Kay mas proud ko kung maangko nimo ang kadaugan pinaagi sa kaugalingon nimong paningkamot. Thank you, ma. Thank you. Dali aragid mo labay sa mga adlaw. Yes. Kano sa pagkatapermiyohi sa Ginoo? Gusto lang ta ko matagan og apo si Daddy basin para og makatabang ni. Aron nga magtarong na gid siya siyang pagkatao. Nag-apura na ka? What if pakyason ka sa Ginoo? No worries. Tungod kay kanunay ko nag-agad sa pagbuot sa Ginoo. Basin pa di pa gini mo ang right time para makaanak ta, di ba? If dili lang nato mahibawaan, imong ma-feel nga dili di ay ako ang imong gikinahanglan. Ayaw ba yung kaikog sa pagsulti nako sa tinuod ha? Kay makalaom ka nga ako rigid kang sabton. Wa ko'y laing gilantaw kung dili ang imo ragyong kalipay, darl. Parehas akong gampo sa Ginoo. Nga unta, di lang kabation og kapuol. I swear to God nga mamatay kong magbahon sa tinuod na kong pagmahal ni mo. Ug andam sa akong barugan ang akong gipanumpaan at tubangan sa altar sa Dios sud sa simbahan. Nga till death do us part. Kumusta? Ako ba imong gipangumusta? May lain pa bang tao sa atong palibot? Ngalo imo mo kong gitanaw og ingon ana. Tungay kay gipangutan na lang nako ang akong kaugalingon kon tinaw pa ba kag utok? Oh. Mano ka? Kalit man lang? Sala may nakaon ni mo? Gusto lang sad na kong mahibawaan kung nganong lihay na kay ka sa nangaging mga adlaw. Uy, kay dili ko bagagnaw. Nagkinto ko sa akong mga lakang, kay dili ako gusto nga mahasol ng maayos si Jude kanunay sa atuang panagbingkil nga lupig pa nato yung mga iring ug iro nga maghinambatay. Imo manggugong sungugon. Munang midistansya ko. Aron dili na makaingon ang imong mga anak, ako wala ako'y batasan, nga gahi akong naong badlungon. Maayo kay nakamatngon ka ra. Ikaw, nakamatngon na ba ka? Nga daghan na kaay nagmulo nimo sa mga tao na ining lungsura? Kutob ra sila diha. Igo ra sila sa pag-ugway kaisog nga mopabati nako sa ilang mga reklamo. Kay bisan unsaon, wa gid sila'y mahimo. So, apat yaoy. Naagihapon nimo ang pagkamapahitason nga manulte. Nga para nimo, no? Mura ka gyud ug walay kamatayon. Oy, hapit ng eleksyon. Unya, gusto kang maminaw nga muingon kong gibati nako og kakulba? Ang kahadlok nga mailisan? Bisan kanusa, dili mo bati og ingon ana si Victor Redentor. Oh, nakasiguro ka? Wa pa mataw ang mubuntog sa karisma ni Victor Redentor. Yeah, feeling great ha. Aber, sige ka no. Itodlo na ko. Kung si kinsa sa mga tao dinhi ang makahimo sa papakigatbang nako og sigurong mudaog. Be, kinsa man? Ang ginuray makatubag na ng imong pangutana. Oh. Usara kabutang ang akong ikapaniguro. Nga kung naamaganin mo tumaw, nga makigatbang nimo, murag may pagbati ako, nga maunay hatagan o gigayon sa Ginoo nga makalusot. Oh. Mong ayaw gyud palabig pataas niya na imuhang garbo.
Animal. Wah. Bisan unsaon. Utok bulinaw gyud kini babayhana. Kanus aman in taon ni mamatay. Decided na gid si Bro Primo. Ha? Mulansad gid siya nining eleksyon na. Mao nga ayaw bugnawa ha. Kaya ako ba siyang gidasig. Taas ko regard sa pagkatao ng tawhana. Maong doon ako'y pagbati nga magmalampuson ang administrasyon kung siya ang mapuli sa pwesto. So, moingon ka nga mutabang ta sa pagpagkanaog ni Daddy sa iyang pwesto? Kung gikinalan ko mo tando, ingnon te ka. Kadako kay kong uyon. Para mahatagan sa lugay gayunan ng uban. Nga, mupakita silang abilidad. Oh God, kadako ini problema. Relax. Ay, pagkalisura ini, uy. Sa may lisod. Ang pagpili. Dili, Dar. Kung si kinsa ang naas imong kasing-kasing, kay imong gituan nga angayan nga mamahimong amahan gid sa lungsod, mauy isuwat. Ay, ngano bang ato magyong labdo ng atong Ato na lang ng pasipugon si Primo, uy. Dili ko gusto nga mahimong traidor sa imong amahan. Nga naman. Nagtuo ka? Nga angayan siyang hatagan og laing higayon? Para nako, panahon na nga iyan ang ipasa sa uban ang iyang katungdanan. Aron sa makapahuway ang iyang pangunahuna. Para mausab sa iyang kinaiya. Nga grabe kayo ka-irritable. Maamong ta? Kung ma-stress siya sa iyang trabaho, yano lagitan niyang sika-sikaan. Dili bitaw siya makamaong muda sa iyang emosyon, no? Kumo kaayong mapikon. Labi nagma-pressured na siya. Gusto na ko nga ma-enjoy niya ang nabili niya mga adlaw sa iyang kinabuhi. Nga layo sa kahasol. Kana bang malimpyo gid ang iyang utok kay layo sa problema. Igo na to panahon sa iyang pagserbisyo. Angay lagi siya mo pahuway. Ayaw kog buti. Dad, Ayaw kog pugsa ang gusto nimong mahitabo. Ha, Jude, tabla ra. Nga imong gipangayo ang akong kamatayon. paminaw sa... Ako'y paminawa, Jude. Akong kalipay ang akong nahimutangan karon. Mao nga ayaw kog pakanauga. Kay wa ko mangandoy nga mukwit sa pamolitika. Ako kining kinabuhi. Maong dili na ta maghisgot anang imong gingon nga kinahanglan ako mapahuway. Kay unya na kumuhulong kung suksok ka nagapas ang akong ilong. Serious maka itong nagatubang ang amahan ug ang anak kaganiha? Tungod kay gihangyo ni Jude si Daddy, nga kun mahimo, dili lang una siya magpa-re-elect ining umaabot nga eleksyon. Why, pero dili na niya i-give up ang ihag pwesto ay. Nahibalo kaayo ko anak kaniadto pa. Kay sobra lagi kaayo garbo ng tawana. Mo may na siyang una-una god nga walay lain nga makaduma ning lungsura kun dili siya ra. Ha, sobrang bilib sa sarili. Abi ka niyag nalipay ang mga tao ning dapita sa iyang administrasyon. Wa tuhak ka. Aw, naman jug bituo niya sa iyang mga bakak. Nagimituo pod ay, pero naglabigid ang wala. Kaniadto pa sa una niya ang paglingkod nga nangandoy ang kadaghanan nga unta. Manaog na siya sa iya pwesto kay wala gyud sila malipay niya. Maong karon, angay na gyud unta na siya nga siya mismo ba mao'y musibog na lang unta ug mo pahulay na. Aron sad pagkaginawa og luag ang mga tao nga wa mahimuot niya. Pero, unsa man itong mahimo? Nga, unya na kuno siya muundang kung suksuka nagkapas ang niyang ilong. Na, tuod kay wala pa man kana siya matagbagod sa iyang pagpangurap. Shh, tinaya ng imong sinultihan, uy. Kay, na, dili ra ba ito makadungog og bagting? Na, daig santing ang dunggan at to. Tanaw talag kinsang naong ang manlipaghong inighuman sa counting.
Mano, tay, magsulti tabi. Maayo kay sayong misud sa iyang kwarto si Primo. Ano ba di ay, ha? Akong isalig ninyong duha ang pagiya ni Primo sa iya unyang pagpakigbugno sa politika, ha? Ihatag ninyo sa akong anak ang tanang pagsuporta kay naaragyod ko sa palibot nga magpaminaw lang. Tungod kay ang iyang hangyo nako, di gyud kuno ko mag-apil-apil. Ang ako ragyod ko nung pag-ampo ang iyang gikinahanglan. Pero nga haguon ako akong kaugalingon aron lang siya katabangan, di gyud kuno siya musugot. Ay, ako sa hinuong natimbang-timbang nga mas malipay ko kung si Primo ang makigatbang anang hambog nga Victor Redentor. Kini. Wala ka. Nindot kini nga tapara. O saan ka sa pagbalikas o pagtunglo ni Mayor Victor si Primo kung iyan na niya nga mahibawan nga mao ni ang mahimong usa sa iya mga kontra. Labing siguro nga mapuno si Primo sa boy-boy kay siya biya ang nagasto nini pagpa-eskwela sa college hangtod nga nakahuman yun. Okay rag ingon anang iyang buhaton. Why problema? Bahalag unsay mga bati nga po nga iyang ilabay sa akong anak. Wa na'y kaso. Kay natural man na, di man ginakalikayan. Pero, nung kagayang dapatan, kay lain na unya ng istorya ha. Di dasad unya ko magpalabot, anak. Ha, arigid siya manupag nako. Di baya siya bakalikay kay na ay magmonitor sa tanan niyang kalihukan panahon sa kampanya. Di na ko pasagdadag akong anak. Bisag dili sila makakita nako anang panahon na ako nga magmonitor. O kamo mano, tay. Tabangi lang ha, tabangi si Primo. Anak lang gid mo pirmi sa kiliran ni Primo anang panahon na. Ug akong ipasalig ninyo nga na ako sa kanunay ninyo. Ug palihog lang isalig pud nako ang pagpanalipod unya sa akong anak sa ginagmay nga hadla unya sa mga taong suyaon. Bantayisad ninyo ron siya ha, kay naara ba ginang lipot. Bisag daghang mga mata unya ang magpaniid sa tanang mga kalihukan unya anang panahon na. Ha? Madi. Kanya lagi ako ikasulti no. Kining, wala na naku isip nga laing tao si Primo. Gets nyo? Mao nga laomi nga andam na ko nga itahan nga ako nga kinabuhi araw lang yun kapanalipdan ng imong anak sa kalautan. Amin. Ako, Amin. Wajo ko'y kasulti, kundili. Kung giusan ako sa pag-amping akong apo sa pag-upanin na tao, musamot na yun karon nga nangando na siya nga mahimong dakong tao niniglusura. Pare, kutob sa mahimo. Buhato na ko ang tanan naron nga matagang jodog katumanan ang damgo sa kadaghanan ining lungsura nga may lisan og anghel ang demonyo nga wala gilaing nabuhat kung dili ang pagpaburot lagi sa iyang tiyan. Lord, di ako karoon sa imong atubangan para mangayo sa imong gaway. Dako ako tiguha na magkatabang sa mga lumulupyo inidapita. Aron ilang matinawan ang tinuod ni kayuhan, nagipakya sa tao nga ilang gilauman. Tabangi ko, nga malamdagan akong una-una, kung unsang yun ang gusto Diyos ko. Tudloy ko, sa husto yun nga desisyon, kung angayan ba yun akong nawaton ang hagin, o ako lang palabyon, aron dili ko makahatag og kahubo sa tao nga gusto na at bangan. Dako siya og natabang, aron dili ko maiwit sa uban. Lord, maong giyahay ko sa angay na kong buhaton. Tudloy ko, kung unsa gud ang gusto nga lakang. Di ko gustong masayop, Lord. Dili. Naa ka, Daddy, ha? Angay ba nimong ikahibong?
Bisag asa pang suukay ning baya ko mutunob. Dili ninyo angay pang ipangutana. Kay ako kining teritoryo. Imo ra gyud. Sala naman di ay si John ug ako. Ako. Oh, kay imo man kong asawa. Oh, natural. Kabahin na sa kuni ining balaya, dili ba? Oh, mauma ka. Hala sige, dili na ko mo reklamo. Oh, kana. Murag magkasinabot na gyud ta ana. Hay, diha sa ka kay maligo pa ko. Dito lang sa kong kwarto. Hmm? Kay ako tong pailisan og bag-o ang bedsheet. Uy, bag-o ronda. Taysa ragod, okay ka lang? Di nga nung ko ha? Nga nung ko si mong pagto. Ay, mura ka giango-ango. Usa? Kanusa ka ba masuko o kanus adili, ha? Hoy, ikaw ba? Ayan ko lang himo ang isyu, be. Buhatan na lang akong giingon nimo. O ginigkahuman, adto na lang kaligo dito sa akong kwarto. Ay, salamat na lang. Pero adto ko sa akong kwarto ay, kay dili ko gusto gubat. Okay. Akong tumano ng ibuhag mando nga Elisa tug hapi ng ibuhag higdaanan. Maura na. Sige, musaka na ako. Humot lagi ka. Unyag humot, salaman. Lipaya ko, be. Tsaka, Ingon ka kay asawa ta ka. bitaw. Sumala. Wala man tingali ka matulog dihang gikasal kita. O kinahal pa bagin ako iduduh sa ibuhag nawang ang ato ag marriage contract nga gipirmahan nato duha. Inday, dili na ito lalisan ng butanga. Ay, ikaw naman pirmin makiglalis na ako, di ba? Gusto ni mo patuhon ang imong kagalingon nga wa kay obligasyon nga rin ako. Dili ko makig-away nimo. We, Peace. Tarong mo na to ang dagan sa atong relasyon. Dali. dili lagi, dili. Unsa? Wala ako sa mod. Diha ka na. Hoy! Ka, bastos? Hello? Wa ko makadisturbo, bro. Wagid bro. Nagtabi pa mi sila kay sayo pa man. Dakan mag-istoryahan. O kuan, usanan niya na mo nga atong plano para karong umabot ng eleksyon. Siguro gid ka, bro. Nga gusto ni mong atbangan ako ang imong aman. Istorya na ko sa mukha, be. Sorry din sa bay, kung pwede. Ikaw gyud. Mura kag karon pa, noon sa manggay. Wala na si mong hunahuna ng kaikog. Kuha na mong sayo si Ina, ugba. Ha? Murag may lakaw si Ila og si Inday ugma. Ako lang mo anha diha. Ay na ko kuha-kuha. Pundo na lang diha kay mo anha gyud ko. Laomi na. Salamat, bro. Ila, mangumpra lang ko kadiyot ha para sa tuang paniud to. Unya na lang tamang lakaw. Mas may nang wala tay huna-hunaon unya kung si atong hikayon ba. Kuyugan ta ka? Na, ayaw na. Pahuway sa lang diha. Si Daddy nakakapi na? Wala pa magkatumanaog. Asam day ka to si John? Matuto sa bungtod kay gitawagan to ni Primo gabi eh. Oh, nga nang wala ka man mo kuyak. May lakaw ba yata unya? Ay, gusto day tuod. Ano na, sige, mulakaw na ko para makabalik radayon ko. Amping. Salamat. Ang baniyaga nga dako. Mitubo na yung mayong sungay da. Di na madha og ulo-ulo. Gibaw, gigos ka na hang dako kagabi da. Pero, sige lang. Asa ka naman. Dili ka gihapon makalikay nako sa kong diskarte, Inday. Mahug na gihapon sa kong laang banyaga ka. Kinahanglan nga mo takom na sa dayon ang imong baba kay peligro ka. Dad? Dad, pwede ko musod?
Come in. Come in, Ella. Abierto ang pultahan. Wa ko ka manaog, ingon ni Inday. Maong ni agidadanta na lang ka sa imong kape. Thank you. Thank you. Pero, kung naghago pa magka sa pagsaka ini dinhi, pwede naman kumanaog ba? Ay, nabalaka ko nga. Utong ka na sad og pundo din kay tingali gisapot ka. Mao nga ako na lang yung gituman ang katungdanan nga para unta ni Inday. Mayo untag niya pa si Jude kay siya di ako suguon. Tuam sa importanteng gilakaw sa si Inday. Asa man kung itong babayhan na? Nangumpra. Okay. Thank you sa concern. Please, sit down for a while, okay? Doon na lang ko'y gustong isulti. Sige, Dad. Listen, Il. Kini nga akong isulti kanimo karon. Dako kini nga problema. Karong bag-o pa lang dito mao ng problema, ha, Dad? No. Dugay ng panahon, Ila. Pero karon pa lang ako kini ikatugan sa hingtungdan nga mao ikaw. Dili man gud ikaw, kundili ako. Ha? Maybe sayo para sa uban nga mga kurdo kag pensyamento. Pero ila kining gitawag og sa. Pero I hate intruders. Makigsulti gani ko bahin sa usa ka serious nga tema. Dili ko gusto nga na ay magsamok-samok. Tungod kay gusto na ko nga masabdan yun sa akong kasulti ang tanang buong nga manggawas sa akong baba. Okay, padayon. Nga tanaw na ko ni mo, murag guilty man kita ayo ka. Because I learned to love you. Kani adto pa ila. Ang what you more. Dili sa ingon ini nga umagad lang ka. Kundili gikinahanglan ta kaas my own partner. Nga ako yung ikauban sa tibuok na kong kinabuhi isip asawa. You're not out of your mind, are you? Tinawa kong utok ila. Mao nga nahibaho ko sa akong gipanulti. And nagikan kini sa akong kasing-kasing. Di kinahanglan ta ka para nako ug dili para sa akong anak. Kapag ihapon! Buhiin ko! Yes, my queen. Kung musugot ka nga ako ang himuon ni mong hari, huwag kay problema kung ako ang iyong piliun. I can give you everything, even the whole world. You're sick! Hey! You're crazy! Judas! Ako. Pero dili si Judas nga traidor. Kundili si Judas nga manluluwas. AKA Judas Redentor. Pinangga pagili ko sa Ginoo. Judith out! Usa ka! Ayaw ko sige ang minuto. Kay dili na mayo ang mahitabo kung magdangilangay ka. Di ko gusto malimot na amahan ti ka. Di tahod ti ka. Labaw pa sa akong kinakon. Tuod kay di ako magagikan ni mo. Ikaw ang gihimong instrumento si Ginoo aron makakita ko sa kanindot sa kalibutan. Imo kong gihadlok! Ang ay kabadlok! Tungod ka dili na tao! Ang mahimo ni mong kunta, kundi kaugalingon ni mong dugo! Duwas na! Hoy nga, gani siyang gawas! Gawas! Hitayon sa kanas! Ako'y imong gandaman na imong armas! Ha? Ikaw ba tiguwa ka na yun? Tungod kay danghag ka na! Wani mo matago og tarong imong armas! Bawang sorry! Ila, muhangyo ko ninyo. Atong ihatag niya ang katapusang pagsabot. Ato siya pabiyaon ni bayang nga way taksa. Basig pagkanaog niya, hinay-hinay siyang mawasan sa iyang pagkaloob. Ako'y muhangyo. Kaitugyan siya nako. Kadiri man ako siya makasaan ni Judas! Asko!
Pero dili ang Judas nga traidor, kundi si Judas nga maluluwas. Tungod kay humalining kaluogay mo gipakita sa kong asawa. Hatagan ka pa na kong higayon nga mobiya ni Baya, nga way tatsa. Tungod kay nini mga orasa, wa pa ko malimot nga amahan ti ka. Ang ako hikawan, nga ang dugo nga naglatay sa kong kaugatan, imo mang dugo. Ayaw laging supak-supak ka ang gusto ko mahitabo. Kanaog ni Baya. Ug ayaw naging pagbalik din ni bisag ka no sa! Usa! Niyabag ka! Isulti na si mo kaugalingon! Ikaw ang yabag! Ha! Pahawa din eh! Husto na siya mo paghugaw-hugaw ni Baya, gagipalagiyas sa kong inahan! Kadili ta nakatugutan, nga pulaan pa nimo ang mga sa nga imo nahimo! Ug ayaw kong supaga kung dili ka gusto, nga ako pa mismo ang musinggit o mapahibaw sa mga tao kung noon sa kakangilan ng pagkatao! Manyak! Manyak ka! Mahimo pa unta takang utangon sa hari karon! Karon gudayon ang gusto ko! Magpasalamat ka! Kay nakaangkong kag anak kabuutan, maong gihatagan ako sa tanan akong respeto! Ayaw na paglugay. Ayaw gid paabutan nga moabot sa punto nga makalis na nga akong pait. Magbansuwag yun sa mga pamantalaan ang headline sa balita nga ang amahang mayor gipatay sa kaugalingon niyang anak! Lakaw na! Layas! Judas! Ako si Judas. Pero itisok yun si mong hunahuna nga dili akong Judas nga traidor kundi ang Judas nga maluluwas. Tungod kay sa kabugat sa nga imong nabuhat sa kong inahan, igsuon o ginguman nga rin ako. Huwag ako pagpatagag higayon ang hugasan ang kahugaw nga imong gidaso din impay nga gibalaan sa kong inahan. Igsuon o nako mismo. Huwag kay katungod! Nga muhingilin ako! Kay ako ang tag-iya din hiyog dili ikaw! Igo ka lang mitongtong din he! Sa ako na inahan! Oo! Usa ka unta sa moingon nga imo ni! Pero same kay luna din he! Why luna ang taong hugawan! Dili ka makahimo ini nako! Ipadakop ta ka! Buhata! Anong mapreso ka? Buhata! Anong tagsa-tagsaon na ako sa pagyagyag ang tanan? Ang tanan ni mong binuhatan! Anong kunis-kunisyon ka sa mga tao nining lugsora? Unsa! Gusto ka? Ha? Wa! Bata mahuman! Darl! Dili ni mo nga akong ipaabot. Dili! Huwag ko'y laing gilataw karong panahon na kung dili ang kausaban. Doon sa dagat tarong. Pero ganong pakyas ko. Darl! Ganong mga mag-iyang ipili ang pagsupay sa hiwi nga daan. Angay gani unta siya. Angay gani unta siya. Ganong sukwahi ba siya? Gusto na. Hindi naman ko magkuwang sa akong pagkaanak. Kung sabay akong sa Lord, kaya mo makungyatagan o amahan nga dautan. Tuan! Huwag ko ihulong sa pagpangaliya para mag-usap na gitunta siya. Pero ganong iya makungipakyas. Ganong iya magipatay ang akong paglaong. Sorry, Dad. I love you, Mom. Gusto tingnan luwason ka sa pagpakasal. Pero gano'n na ang magilang imong gugma sa paghimo og sayo. Gano'n. Unsa man kay sunod nga mahitabo. Kay gilaan, sunda ang uban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon, Jennifer Dato Mendoza. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.